Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo nagpahibalo kang Maria. Ug nanampon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Aniya ang ulipon sa Ginoo. Matuman yun kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Ug ang pulong nahimong tao. Ug nagpuyo siya uban kanato. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Iyampo mo kami, Santa Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mansaad ni Kristo. Mag-ampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ibugos sa among mga kalag, aron kami nga nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod sa pagpahibalo sa anghel, madala ngadto sa pangyaong pagkabanhaw, tungod sa iyang pagpasakit ug pagkamatay sa krus, kini ang among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kini ang Tingog sa Sugbo, 11 nga internet radio nga nagsibya sa dakbayan sa Sugbo. Inyong babati, labing tinaw, bisan sa laing-laing suok sa kalibutan. Kini ang Tingog sa Sugbo. Bakak balik-balikon mahimong tinuod niadtong wala masayod, labi na og walay pangatarungan nga mubarog. Mao nga niya naumol kining atong tulumanon, giya sa pagtulunan sa Simbahang Katoliko. Nga gidumala sa atong igsoon sa pagtuo, Brad Bear, Bido Inaw Ordinisa, nga nanukad sa Kingdom of Saudi Arabia. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, bisan asang suok sa kalibutan, kutob sa maabot sa ato ang sibya, maayong gabi kaninyong tanan. Kini usab inyong ubos nga alagad, Brad Bear, Brihido Inaw Ordinisa, makig-uban kaninyo ni ato ang tulumanon, giya sa pagtulunan sa Simbahang Katoliko. Matag Domingo, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa gabi, dinhi niining nag-unang internet radio sa tibuok kalibutan nga mao ang Tingog sa Sugbo. Ato ang paghisgot-hisgutan karon, mga igsoon, about ining Dios. Unsa maning Dios? Dunha bagyoy Dios? Og tinuod ba nga naay Dios? Mao na nga ato ani nga hisgutan kay daghang kay tag mga kaigsuonan nga dili mo tuo nga dunay Dios. Dili mo tuo nga naay Dios nga naghimo nining tanan, nga nigawas ning gitawag nato og gituon, bulan o adlaw, o makahangka ni pong hangin nga ato nga mahanggab, nga nitunga lang ni og iya-iya lang. Pero sa dili pa, mga igsuon, sama sa naandan, atuwa o na kini nga buksan sa hamubo nga pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O langitnong Amahan, nagpasalamat kami kanimo nga niya imuha kaming gihiusa karon nga gabhiona. Ikaw ang gaingon, "Obi enim sunt beltris congregati in nomine meo ebi sum in medio eorum." Kung kinsa tong duha o tulo nga makatigom sa akong ngan, ana ako taliwa diha kanila. Mo na mong gilauman nga ikaw nagpataliwa kanamo karon ining kagabhion. Aron ang imuhang mga pulong mutuhop sa among tagsa-tagsa ka galamhan ug mugawas sa mga maayong mga buhat. Aron mahimo sab kaming panig-ingnan sa amo ang mga anak, sa amo ang mga kaparentihan o mga kaigalaan. Ug salamat kayo, langitnong Amahan, Sa imong kaayo gugma nga sulod sa 7 ka adlaw namong pagsikay-sikay sa pagpanarbaho, paninguha nga niya gitagaan mo kami jutayng pudyot o kahigayon nga madasig among kalag sa pagpaminaw sa imong pulong aron amo usab kini nga mapaambit ang imong kaayo gugma, o Dios. Salamat kini tanan, labi na gyud sa mga grasyang gipadangat nimo kanamo, ang paghanggab namo sa labas nga hangin nga kanunay namong pasalamatan diha kanimo nga na, niya nagpabilin kaming buhi karon nga panahona. Salamat kining tanan, o Dios. Amo sa imong pangayo po kanimo amo mga kaigsuonan usab nga nagumo na sa bisyo, walay laing tumong, tuyo or tinguha ang paghimo og dili maayo. Bahala na og mayatakan ang uban basta matuman ang ilahang katuyuan nga mga pangandoy sa kinabuhi. Ug pangayo po kanimo, o Dios, nga malamdagan ang ilang tagsa-tagsa kaugalingon, mubalik na diha sa imuha nga kiliran ug sa pagsunod sa imuha mga maayo nga mga binuhatan. Ug amo sa pangayo po kanimo amo mga kaigsuonan usab nga dugay na kayo nga matay nga hangtod karon naa lang gyapon diha sa purgatorio. Wala pa mabadbari sa ilang mga kasalanan o kasipanan nga nahimo samtang dinhi sila nining kalibutan. Pasayloa sila, o Dios, sa ilang mga kasalanan, kasipanan ug dad-a sila diha sa imuha nga kiliran. Ug amo sang ihalad kanimo amo mga kaigsuonan nga mga masakiton nga naa karon sa tagsa-tagsa nila ka panimalay, naa sa tagsa-tagsa ka mga kaospitalan o asa man nahimutang. Labi na gyud ang mga masakiton nga nawad-an ning taon og paglaom tungod lagi kay wala na po tayo kwarta nga ikapalit og tambal nga nagpaabot na lang anong sa nimo kuhaon ug magtinud-anon sila sa ilahang nga kaugalingon sa pagpangayo sila makasalanan o kasaypanan, pagpangayo pasaylo diha kanimo. Pasayloa sila mga kasalanan, kasaypanan, o Dios. Hatagig lugway ang ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi ug alima ilang tagsa-tagsa ka balatian pinaagi sa imong kataas-taasang pangalan, kapangyarihang pangalan, kabanal-banalang pangalan, Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Kining tanan among gipangayo kanimo, Amahan, kinsa ikaw bugtong og buhi og naghari dinhi ibabaw sa kalibutan, kang Santa Maria Inahan, bus panabang ni Senyor San Jose, sa tanang mga santo sa langit, sa tanang mga anghel sa langit, kang Hesus Kristo imong anak nga bugtong, Dios nga usa, hangtos kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon, mga igsoon, ato ang isgot-isgutan about ining mahitungod sa Dios. Kay daghan kayo tag mga kaigsuonan nga dili na motuo nga naay Dios. Namingon nga giunsa nato sa pagsiguro nga aduna gayo Dios. Mo ni ato ang unahon nato pagtubag kung giunsa nato pagsiguro nga adunay Dios. Kay duna tay mga kaigsuonan nga moingon nga walay Dios. Nitunga ra tag ning kalibutana, niabot ra ng hangin, adlaw, buwan o bituon nga iya-iya ra. Muna sa ato nga pagsudong sa ato ang relo, katag usa nato na among kitay siguro naay relo or walay relo, pero kung wa tay relo makita nato ng ubang nga naay relo. Nga niya nang mga sakinan nga nagdagan po di asdalan. Piho kayo nga dili kana sila nitungha kung wala pa'y naghanay sa ilahang nga pisa nga migama kanila. Sa ato pa kanang mga butanga, kanang mga relo nga nagdagan, nagtuyok nga orasan, kanang mga sakyanan, dili na modagan ug wala pa na mahanay ang ilaha nga gitawag ato piyesa. Kana pang aron modagan ang maong mga sakyanan nga maoy nihimo o nihulma anang maong nga mga butang. Ug ato ang iyahat ang atong mga gitawag nato mga mata. Atong ipunting ngadto sa langit, makita nato nga dunay mga butang diha sa kalangitan. Kung sa may mga butang diha sa kalangitan ato makita, mga igsuon. Naa nang gitawag nato adlaw, kanang panahon nga sa kainit nga makita ta kaning adlaw nga makakita sa kung sa atong gustong buhaton. Kaning bulan nga panahon sa kagabhion nga makita gyapon ta og mag sa atong paglakaw nga maski og wala ta gidala nga iwag diha sa dalan. Og kaning gitawag nato mga bituon nga maayo gayud kaayo nga pagkahanay. Ug kani sila mga butanga og wala pa ni pangayo paghanay, dunay posibilidad nga magbangga ni or mga hulog ni. Dunay gyud tao, dunay gyud gitawag nga tog naghanay niini. Ano sa usab gayo ginatawag tog nagbuhat kanila. Sa to klaro tataw nga dunay nagbuhat or naghimo diya kanila. Siguro ako nga dili sila mutungha sa ilaha lang nga gitawag nato og kaugalingon. Kay doon na may sila gitawag tog hanay. Unsa ning hanay sa in English pa? Order. Nga butang nga adunay hanay dili man resulta sa gitawag tog taligama o kanang nitungha lang. Aduna gayoy gamhanan ug may salabutan nga migama diha kanila. O kay dili man kana sila magama sa mga tao nga ordinaryo sama nato. Kay wala man gyud pay nakahimo og adlaw, nakahimo og gitawag to maghimog doble. Di ba na naman adlaw daan, doblehon pa na maghimo ka. Maghimo kag lain na pong bulan, maghimo na po kag laing bituon, wala. Nan adunay klaro nga dili tao ang naghimo ana. Dili ordinaryo nga tao sama nato ang nagbuhat ana. Dili pud matawag scientist kay scientist tao man na. Nan adunay tagbuhat kanila nga mao ang gitawag natog labing makagagahom nga mao na gitawag nato karon ng mga igsoon og Dios. Ang balaang kasulatan, mga igsoon, nagsulti nga ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang hawan nagpadayag sa buhat sa iyang mga kamot. Na na Salmo kapitulo 19 versikulo 1, King James Version. Ug ang buang miingon sa iyang kasing-kasing, "Walay Dios." Salmo 53 versikulo 1. Sa ato pa di ay wala ta niingon nga kaning miingon nga walay Dios mga buang na sila. Siguro nagpakaron ingnon lang na. Kay makita nato ang himaya og kaayo sa Dios nga gipadayag sa iyahang mga buhat sa iyang mga kamot. Iklaro na daan sa Salmo kapitulo 19 versikulo 1. Nya kinsa dining moingon nga walay Dios, ang mga buang lang. Pero wala nato gidirekta pag-ingon nga mga buang na mga tanaa kay masakto ba ng mga salabutan sad. Siguro na pabuang-buang lang. Muna nga kita nahibaw nga kanada yung mga butang nga nining kalibutan nga dili maumol, dili mahimo sa ordinaryo nga tao sama nato. Wala na gitawag nitungha lang nga iya-iya. Kay gani mismo gisulti ko na sa unahan nga kining rilo or sakyanan nga nidagan dili na managan ng mga butanga. Kaning rilo dili na mudagan yang orasan, unsa nang orasa kining sakyanan dili na mudagan ug wala pa na hanaya o pormaha ang mga piyesa ana sa tao nga nagama ana. Mao po ning adlaw, bulan ug bituon dili na maniga, dili na maigatawag nga tog dunay oras nga gitawag tog limit ang iyang pagsiga dinhi ning kalibutan. Adto na po siya sa lain nga gitawag na tog planeta magsiga. Mao na nga matawag nato na siya og ang naghimo ana kay dili man mahimo og ordinaryo nga tao. Wa may tao nga makahimo ana. Mao na gitawag nato og Dios. Mao na nigawas nga nigawas ang kaayo ang iyahang nga buhat nga nahimo samtang dinhi siya sa kalibutan. Mao tong gipasabot ato, gibasa nato sa Biblia, Salmo kapitulo 19 versikulo 1. Pero kinsa may niingon ana nga walay Dios, ang mga buang lang. Mao na Salmo kapitulo 53 versikulo 1. Pero wala ta nag-ingon nga buang na mga tanaa. Nagpabuang-buang lang. Karon, unsa may Dios, mga igsoon? Siya mao ang amahan nga magbubuhat. Ang Dios mao ang atong gamhanang amahan. Kinsa walay sinugdan ug walay katapusan ug magbubuhat sa tanan nga mga butang. Mao ba kini ang inyong ibugti kang Yahweh? Dili ba siya ang inyong amahan nga nagpalit kaninyo? Siya mao ang nagbuhat kanimo ug nagpalit kanimo. Deuteronomio kapitulo 32 versikulo 6. Sa to pa klaro kay mga igsoon nga walay naghimo sa tanan kanako, kanimo, kundili ang atong amahan nga mao ang Dios. Siya mao walay sinugdan ug walay katapusan. Bisan gikan pa siya, mga igsoon, sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios gyapon. Salmo kapitulo 90 versikulo 1 hangtod sa 2. Sa ato pa tataw og klaro kayo nga ang Dios mao ang sinugdan ug walay katapusan. Siya pod ang gitawag nato makagagahom sa tanan. Kay sa Dios walay butang nga dili niya mahimo. Na San Lucas kapitulo 1 versikulo 37. Mao bitong giklaro nako ganina sa unahan. Nga way laing tao nga ordinaryong tao, bisan pag dili pa ka ordinaryo nga tao, special pa ka tao, unsa ka ka-genius, dili ka makahimo ang gitawag nato adlaw o bulan o bituon. Makagama bag imong kaugalingon? Way laing makahimo ana kun dili ang siya nga makagagahom sa tanan. Kay siya sa Dios, walay butang nga dili niya mahimo. Lucas Kapitulo 1 versikulo 36, 37. Siya nga putli nga Espiritu Santo. Kaya ang Dios Espiritu man. Nasa Juan Kapitulo 4 versikulo 24. Ang butang nga dili makita walay katapusan. 2 Korinto Kapitulo 4 versikulo 18. Sa ato pa, ang Dios walay katapusan. Mao na nga maisgot galitag Dios wala jud tay makita. Kaya ang Dios dili man na makita kay espiritu man. Wala pa'y nagsulti diha sa mga gitawag tug tibok Biblia nga ang Dios nga espiritu makita. Kaya ang espiritu dili man ang makita. Karon kay dili man siya makita, mao nang gitawag siya butang nga dili makita nga walay katapusan. So ito pa, walay walay ending ba? Walay katapusan. 2 Korinto Kapitulo 4 versikulo 18. Mao na nga butang nga iyang gihimo o nahimo o nabuhat, mao nang gatawag ato nga butang nga mga imposible. Sama ng hangin. Ngayon itungha man ang hangin. Mutungha balay ng hangin og iya lang kanang mga bituon, dili. Sa ato pa, dunay Dios nga naghimo ana, mga igsoon. Sa ato pa, ang Dios di ay maoy naghimo sa mga butang nga mga imposible nga dili mahimo sa ordinaryo nga tao. Mao usa ka pagmatuod nga dunhay nahimo, sa ato pa dunhay naghimo. Dunhay kausa, dunhay epek. Mao na nga unsa man di ining Dios? Pila man di Dios? Kay namingon ba ning atong kaigsuonan por nga dili Katoliko nga kining Dios kuan man ni, tawag nato tulo man ang Dios. Mao na ni resulta ron sa gitawag nato og kana bitong dili ta magtuon sa pagtulunan nga naa diya sa Balaang Kasulatan. Nga maminaw ta sa laing tinuhuan nga nagdaot nato, ang musunod na puta, maingon na puta nga tulo mo ay Dios. Mao na nga unsa ba dining Dios sa gitawag nga to Katoliko nga gitudlo sa atong simbahang Katoliko? Ang Labing Santos nga tulo ka persona sa usa ka gitawag nga pagka-Dios. Bisan ang atong tawhano nga gitawag tog salabutan dili makaila sa direkta nga paagi sa pagkaaduna gayoy Dios. Apan sa indirekta nga paagi, ang atong tawhanong salabutan makaila gayod nga dunay Dios. Sama sa prinsipyo nga giingon, kung dunay binuhat, aduna gayoy magbubuhat. Kung adunay hanay or order, aduna gayoy maghahanay. Sa ato pa, ang palibot nat sa tao nagtug-an nga aduna gayoy daghang mga pagkamao, beings. Kung mga anaa nga dili magama o mahimo sa mga ordinaryo nga tao. Sama ni anang gitawag tug bituon, mga planetas, mga dagkong hayag sama sa adlaw, bulan, ug uban pa. Kini sila'y dunay gikanan o magbubuhat nga dili tao kundi labing gamhanan. Mao nang gitawag nato siya, gitawag nato og Dios. Mao na nga sa Kristiyanidad, mga igsoon, usa ka abag sa tao aron sa paghibalo sa dugang kasayuran sa magbubuhat. Mao na ang gitawag og revelasyon. Kung mga kamatuoran nga dili gayod unta masayran sa tao kung wala pa mismo ipadayag sa Dios kining kamaturana. Nga gipadayag sa Dios na ila nato nga mao ang gitawag nato og Balaang Kasulatan kun Biblia. Kun libro nga gisudlan sa mga pulong sa Dios. Ug ang santos nga tradisyon nga mao ang gisalo-salo sa mga binaba nga kasaysayan sa mga tao sa Dios nga wala diha masulat sa Biblia. Mao nang gitawag nato og tradisyon. Usa sa mga kamatuoran nga gipibalo kanato sa revelasyon mao ang gitawag nato Santissima Trinidad. Kining usa ka pagka-Dios adunay tulo ka personas nga mao ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ang mga makinadmanon miingon may tungod sa Santissima Trinidad, igo ora nga namahibalo ug motuo kita bisan dili gayud kita makatugkad niini. Kinsa nagingon ini? Ang mga makinadmanon. Kitudlo sa ato nga mga pagtulunan sa simbahang Katoliko nga usa ra ang Dios ug dunay tulo ka personas. Kung pangutan-on kita, Diyos ba ang Amahan? Aw, ang tubag nato mingon jud ta nga Diyos. Ug pangutan-on ta nga Diyos ba sa bang anak kamo si Kristo? Ang mutubag kita nga Diyos. Ug sa laing pangutana, kung Diyos ba ang Espiritu Santo? Aw, mutubag kita nga Diyos. Mao na nga tulo ba ang sila ka Diyos? Ang tubag nato, dili. Usa lamang ang Diyos. Mao nga musulpot sa ato ang alimpatakan. Ang yano nga arithmetic, dili ba ang usa ka Dios dugangan og laing usa ug pun-an pag usa, dili ba tulo na? Unya ngano nga Amahan ug Anak ug ang Dios ug kining Espiritu Santo nga Dios usa ra man? Mga igsoon, bisan sa siyensya sa yutan-ong lapid, adunay daghang tulo ka mga samang higayon nga mao usara. Sa mapananglit sa siga sa kalayo. Ang siga adunay gayoy iyang kaugalingong kolor nga mao gitawag nga kolor nga pula or red. Usa na. Aduna siya gitawag natog kainit. Ikaduha. Ug aduna usab siya gitawag nato og kahayag, mao na ikatulo. Apan usa ra kining tulo kahiyas diha sa usa ka siga nga mao ang kalayo. Busa makaingon kita nga 1 in 3 and 3 in 1. Ang atong mga makinadmanon miingon nga ang tulo sa Santissima Trinidad mao ang persona, apan ang usa nila mao ang kinaiya. Bueno, matinaw kitag jutay nining mga butanga. Atong hubaron ang kahulugan sa mga pulong nga kinaiya ug ang persona, ug unsay kinaiya ug unsay persona. Ang kinaiya mao ang lintunganay nga hiyas nga nakapamao sa butang nga ginganlan. Pananglit, ang kinaiya sa tao mga aduna siya lawas ug kalag. Kung lawas lamang, walay kalag, dili na kini matawag nato og tao, mga igsoon. Mausab kung kalag lamang, walay lawas, dili usab nato matawag og tao. Mao na nga sa istrikto nga pagkasulti, busa ang kaniya mao ang litunganay nga hiyas niya nga nakapamao sa butang nga gihinganlan. Saba nga kuhaon na diha sa kalayo ang iyang kainit, ang iyang siga, ug ang iyang kolor, nan dili na siya tawgon og kalayo, mga igsoon. Tawgon na siya og laing butang, apan dili na kalayo. Busa mao kana ang gitawag natog kinaiya, ang lintunganay nga hiyas nga nakapamao ni ana nga butanga. Gaginganlan pa sa in English, nature. The character or constitution or essential traits of persons, of thing or class, especially if original rather than acquired. Naa sa New Standard College Dictionary, page 790. Nga ang kinaiya di ay mo ay makatubag sa pangutana nga unsay kana. Sama sa maingon kita kana hayop, tanoman or tao. Karon sugdan sab nato kay tawag nato paghubad ug unsa ning gitawag og persona. Ang persona mao usa ka pagkamao. Kadunay salabutan og libre nga kabubut-on. Ang persona matubag sa pangutana nga kinsa kana. Dili sabton nga matag persona mao ang adunay lawas. Kung ang matag adunay lawas mao ang persona, dili kana mao. Sanglit ang kabayo, ang tanom, aduna may lawas. Apan dili sila matawag nato og persona. Bisan kung walay bahin nga material, basta adunay gitawag tog salabutan og libre nga kabubut-on, nan matawag kana siya og persona. Ang mga anghel nga espiritu, wala sila makita nga bahin nga material sa ilahang kaugalingon. Bisan tuod, mahimo usab sila nga mopakita diri kanato. Apan sa ilang kaugalingon, wala sila bahing material, apan matawag nato sila og gitawag tog personas. Sanglit aduna man sila gitawag tog salabutan ug kabubut-ong gawas. Karon balikan nato ang tema nga Santissima Trinidad. Ang tulo niini mao ang persona, apan usa ra kini sa kinaiya nga mao ang pagka-Dios. Sa yano nga pananglit mao ang kining papel nga akong gisulatan. Usa ka papel nga kinaiya niya ang pinlansa nga manipis, halapad og puti. Usa gayud, apan ang duna kini gitawag nga tug eskina o kining unang eskina, papel ba? Ang tubag nato, oo. Kini ikaduha nga eskina, papel ba sab? Ang tubag nato, oo. Mao sab ang ikatulo, mga igsoon, ikaupat nga eskina, apan dili sila tulo ka papel. Usa ra gayud, apan duna sila lamay upat ka eskina nga maglain-lain usag usa, apan mao ra sila ka papel. Sa ako nang giingon, mga igsoon, sa unahan nga dili gayud unta kita mahitabo niini kung wala pa kini ipadayag kanato sa kasulatan. Unahon nato og hubad ang pulong gitawag nato Trinity kun Trinidad diya sa diksyonaryo. Unsa maning Trinity, mga igsoon, diya sa diksyonaryo? Trinity, a triple personality existing in one divine substance. The union in one God of Father, Son, and the Holy Spirit as three divine or three infinite person. New Standard College Dictionary, page 1249. Ang hubad, Trinidad, ang tulo ka persona kun pagkamao nga naa diha sa usa lamang ka kinaiya. Ang pagkahiusa diha sa usa ka Dios, sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ingon nga tulo ka walay sinugdan ug walay katapusan nga personas. Karon sutaon nato ang gipaila diha sa Biblia mahitungod sa gitawag nato og Trinidad. Sa paglalang sa tao, giingon diha sa Biblia, "Ug miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon nga kasama nato." Naa sa Karaang Testamento, mga igsoon, sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26. Wala isguti sa unahan nga kauban sa Dios ang mga anghel. Singular ang subject. Ang Dios walay laing kauban, apan nganong miingon man ang usa ka Dios, "Buhaton nato ang tao"? Ang nato, mga igsoon, labaw pa sa usa. Gitawag ito sa og plural. Dunay kauban, kinsa man ang kauban sa Dios nga usa ra man ka Dios? Mao na nga sa Hebreo nga pulong Dios, kung ipasabot sa usa ka persona, gigamit ang gitawag natog El. Apan kung ang pulong Dios gipasabot sa paglangkob nga tulo ka personas, gigamit ang pulong nga Elohim. So tuod sa kalainan aning pulong El ug Elohim. Ang El singular, samtang ang Elohim plural. Dili ang El ug ang pulong Dios sa Genesis 1:26. Ang gigamit mao ang gitawag natog Elohim. Mao ang pronombre nga gigamit sa ato pa dinaghan kung plural, mga igsoon. Nga nato. Sa pagbunyag ni San Juan ug atong tanawon diha sa Bag-o nga Testamento, si San Juan, atong Ginoong Kristo mipadayag ang tulo ka personas. Ang Amahan, nadungog ang iyang tingog gikan sa langit. Ang Anak diha sa suba sa Jordan gibunyagan ni San Juan, ug ang Espiritu Santo may pakita sa dagway sa usa ka salampati. Mateo Kapitulo 3 versikulo 16. Sa pa, ang pagsugo sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga apostoles sa pagpamunyag, miingon siya nga magabunyag kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mateo Kapitulo 18, 28 versikulo 19. Mao na nga makita nato nga naa gyud ang gitawag atong Trinidad. Kaya ano man nga gisugo man na ni Jesus ngadto sa iyang mga tinunan. Usa na sa pagkamatuod nga naa di ay ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Ug mismo si San Pablo sa iyang mga sinulat nga nagdala sa bendisyon, ingon ini nga ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang pakig-ambit sa Espiritu Santo magauban kaninyong tanan. Amen. 2 Corinto Kapitulo 13 versikulo 13. Gisgutan gyapon rin, mga igsoon, ang Santissima Trinidad. Wala gisulti ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug Santo, pero gisgot Ang first person, second person ug ang third person ng mga Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Ug bisan sa Karaang Testamento sa wala pa mapakatao ang atong Ginoong Kristo, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo gisgutan na. Ang Amahan ningon diya sa Biblia, "Mao ba kini ang imong igabayad kang Yahweh? Siya mao ang imong amahan, ang palit kaninyo, siya mao ang nagbuhat kanimo." Deuteronomio kapitulo 32 versikulo 6. Ug may tungod sa Anak, ang Amahan miingon, "Ako mahimong amahan niya ug siya mahimong anak nako." Ug may tungod sa Anak, siya miingon, "Ang imong trono, O Dios, alang sa katuigan nga walay katapusan." Salmo kapitulo 45 versikulo 6 hangtod 7. Og sa Hebreoanon kapitulo 1 versikulo 4 ngadto sa 8, ang Espiritu Santo gisgutan usab sa Karaang Tugon. "Ug ayaw kuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako." Salmo 51 versikulo 11. Sanglit usa ra man ang Dios, mga igsoon. Ang tulo ka persona gipaila man nga Dios. Sa ingon ni ana, maaninaw nato nga kining tulo ka persona nahiusa sa usa lamang ka divine substance. Kon Dios nung kinaiya nga mao ang pagka-Dios. Ug si San Juan miingon niini, "Tres dant tres demonium in cielo pater verbum et tres sunt unum." Nga kung sa in English pa, "There are three that bear records in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit, and these three are one." 1 Juan Kapitulo 5, versikulo 7. Sa ato pa, usa ra gyud sila ka Dios. Nga mao ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Ug sa ilahang pagkausa, mao diha sa kinaiya, sa pagka-Dios. Pero sa ilahang nga pagkatulo, diha sa persona. Niya, naa day nagungong si Pikas Linya. Atoa sa ani nga timbayahon, mga igsoon. Ah, maayong gabii pod, Brad. Greetings dahil ko Oh, sige, sister. Ni Mama, ni Mama dito sa Negros Oriental Yasan, Mama Hanilin, og ni Papa Idi. Og sa akong mga igsoon di ay didto nga si Angel, si Angelica, si Kevin, og samot na ni Manang Idirin sa Manila. Then sa mga friends na ako, hi din tanan, Maura. Mao to si Sister Janine Ponteras diha sa Labangon, Cebu City. Yan na pa yo'y nga gaong-ong sa pikas linya, ato ni nga timbayahon si Sister Jen Lidama. Sister Jen, maayong gabi. Kuan ako ang pamilya di sa Sarangani, sa Malapatan, ug sa akong mga kaliwatan, ug sa akong mga higalaan nila Edita Andalis og si Wadjo Gidama og mao lang ug latif na sa akong mga anak. Mao to si Sister Jen Lidama diha sa Zamboanga del Sur. Bueno, mga igsoon, napopos atong oras, napopos sa ato ang takna, ato alang pasalamatan ato mga buotan mga igsoon, atong beloved listeners nga namina kanunay nato. Nya sa dili pa ako pasalamatan akong mentor Brad Sok Fernandez. Unya ako makauban sa Catholic Faith Defender, tanan-tanan nga mga Catholic Faith Defender nga naminaw karon sa ato ang programa, mayong pagpaminaw ninyong tanan. Nya sa mga kauban ako sa RDM General, sila si Brother Alvin Kitamundok, Brother Ray Bascones, Brother Wilkie Bonis, Brother Celestino Sardido, Brother EYD, Brother Ayan Cobiro, ug sa tanan-tanan nga naminaw sa ato ang programa. Lakip na gyud diha sa Cebu nga usab sa akong nanay, Nanay Ipion, Mama Maming, Inday Rosalinda, ug siyang bana Dodong Jefferson ug siyang mga anak. Unya sa Mangyan Elementary School si Ma'am Joscora Comendras, may pagpaminaw usab. Diha sa Bahay Sibonga si Sister Lucia Alperes ug diha usab sa Lahug si Sister Ophelia Ordinisa, may pagpaminaw ninyong tanan. So tanan-tanan na lang. Niya sa ato dayng nagdasig kanunay, nag-abi-abi kanunay nga makasangyo tas pulong sa Dios, way lain tag-iya ug tagdumala, Chief Bobby Casila kauban siyang kapikas Ma'am Archel ug sa tibuok niyang pamilya. Kini na lang inyong ubos galagad, Brad Beer, Brido Inaordinisa, mingon, daygon ta ang Dios.